Mga kaigsonan ko ni Kristo, mayong buntag kanatong tanan. Happy New Year 2024. Aniya kita karon maghatag dinhi hamubo nga pamalandong sa jogging na pamalandong pa. Atong pamalandongan karon nining bag-ong tuig ang kapistahan sa mahal nga birhen sa iyang pagkainahan sa Dios sa Ebanghelyo ni San Lucas. Nahibalo ang mga pastol nga sila giingnan sa anghel mahitungod sa nahitabo ngadto sa pasungan nga ang Dios ng bata na tao busa ila kining giadto og nagsimba sila sa Ginoo. Og unya si Maria nahitumdom nining tanan nga mga panghitabo nga gisulti kaniadto nga karon nahitabo na gayod. Busa human sa maong pagkatao ni Kristo, si Jose, Maria og si Jesus na mauli og unya ni adto didto sa Nazareth og